Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Oh, James. I'm sorry. I'm sorry. Imo kong gihagan. It was a friendly kiss. Kung ka di adto mo pa ka nagibuhat. Tuhuan kong imo giingon, James. Babe. Excuse me. Mubangan ko. No. Just stay there. Balik kong piyong sa iyong mga mata and let me watch you sleep. James. Sama ka niya to. Matug ka ug busgon ko ug maayo ang ako mga mata sa pagtutok nimo. James. I miss doing it, babe. I miss you. I miss you and me. James. I miss my best friend. James. Nganong kinahanglan nga may mausap. Abi ko hangtod sa hangtod na ang atong kasuod. Wa ko mausap, James. Ikaw ang nausap. Tungod ba sa akong gibati diyan nimo? It's nothing new, babe. Kani adto pa. Mahal talaga. Wa nang gid ko. Kana imong pagbati ang naglagyo na to, James. But why? Nasayod ka kun ngano. Tungod ba kay may relasyon mo ni Daddy? O tungod ni Kuya Oliver? James. Nakita na mo. Unsay? Gikan ko sa operating room. I was on my way to my office. Diyang nakita na akong nagkakos mo sa hallway. Unsa? No, wa ko mo gakos niya. Pero wasag ka mapalag. James. You could have pushed him. Pero wa mo buhata. Di pasagdan mo si Kuya ka magkakos ni mo. James. I was there, Danny. I was there, watching you. Ug nasayod ko nga may lahi sa maong kakos. James. Why? Ha? Nganong siya man? Nganong dili na malang ako? I could provide you with everything, Danny. I could love you much more than he could. I could. You could? Sige. May mahimo ka na ba batok sa imong amahan? Mapanalipdan na ba ko nimo batok niya? Makahimo ka na ba sa pagsupak niya? Danny, mahal ta ka. Dili ka na ang tubag akong gipangayo gikan nimo. Danny, James! Oh. Sige. Karon ipakita ang imong giingon nga mahal ko nimo, James. James! Iho! Dad. Come here! Dad. Nakita mi ni Oliver. Nakita mi niya. Ginoo ko. Your vitals are okay. Gusto rin kong mapauli. No, Dad. You still need to stay here. At least for another day, Daddy. Karon pa lang gani. Gilaay na ko din eh. You know how I hate hospitals. Wakay choice. You were reckless. Usay mo gingon. Gingan lang ba ko ni mo, dangag? No, Daddy. Ang botong pasabot nga, dili ka ngayang maghubog. Look, what happened to you? I was mad. May rason ba? No. Nasayop re ko sa akong pagtuo. Jaime? Sweetheart, come. Gigotom na ka? Ano mo gusto? Magpalit ko. May 24 hours man nga convenience store sa gawas. Mahimo nga. No. Wa ko gutuma. Oh. Jaime. Giyag ka niyang kamutitan eh. Ngayang kikutan. Sweetheart, my son James here is worried. Ha? Saon sa? Nabala ka siya nga imo kong biyaan o pasakitan. But you are never gonna do that, dili ba? Dili ko ni mo biyaan. Diba? Ha? Isaa din sa tubangan sa kong anak. Nga dili ko ni mo biyaan, Dani.
Nga bisan kanusa, dili ko nimo pasakitan. Sweetheart, he's waiting. I want. You want what? Dili ti kabiyaan, Jaime. Nakasiguro ka? Daniela? Of course. Dili niya kana buhaton. O kabay salig ni Daniela. Suod di mo siyang higala, dili ba? Nakaswito ka gyud niya. Makabao siyang mutuman sa iyang buhian gapong. Just making sure, Dad. That I am sure. Dali ba, sweetheart? Yes. Ala, sige na. You can go home now, James. No, Dad. Dinhi na lang ko, Dad. Unungan ko kamo dinhi. Wa ka pa'y pahuway. O budyuti ka pa ugma sa buntag. You mean, unyang buntag, Daddy? Pasado alas 12 na sa tungang gabi. Oh, di ay. Kung mau, sige na. Niya si Danny nga magkabantay na ako. Biyain na lang mi din eh. No, Dad. Dinhira ko. Ubad na ako sa Danny nga magbantay ni mo. Just like old times. Mag-unong mi sa kasakit o kalipay. Dili ba, Daddy? James. Ay, pagkadali ba sa oras? Murag pilahay raman itong nakatulog ka? Ni Oman? Ni mata na sa? Ay, sorry, Lord. Salamat di ay, nga nakamata pa ko karong adlaw. Kaduka pag yan. Mubangon na lamang ko or makatakang na ko. Unya Oman, makaligo sa dili pa magluto og sudan. Ay, dili kay ko ma-pressure karon sa akong lutoon kay si Sir Oliver man kitong ni, Han, muadto na ko sa kusina. Pagkado ka, pagyud, ay. Alas 5 naman ang ta sa buntag. Kalami, pabayang ikatulog og balik. Ay, siya lang magato. Mura nausap kitong sahog din sa kusina. Memorize, dapat na inako din he. Bisan og magpiyong pa ko nga magpaingon din niya, dili gyud ako madamag. Pero, siya lang magato kung natumban, ay. Biragot? Hala, murag may misag kuntog yan. Usban ko ganig yatak, be. Aw duot di ay. Ni ay. Naagyod lagi. Patay, apat yan lagi ko. Bebe, bukon ko ang ako mga mata. Uyala! Animal kanon ni. Pahawa! Uyala nang! Imong buko-buko man dahil kitong akong gitumban! Peste ka! Oy! Niya pa man dahil ka din. Nagkulub-kulub pa man ka din sa salog sa kusina. Oy! Saman, nauyon ka gyud ay din, he? Wala ang waoroy ka panunghuta, ano? Nga nagahubo pa ba ka diha nga nagakulub? Wadi ka mo balhin sa ibuhag kwarto? Unsaon man ako sa pagbalhin nga? Huwag naman ko makabarog. Charan! Nasamot na ni Ron, animal ka. Pahawa diha. Ay, hala, sorry. Nagatunog pa man dahil gihapon ako nimo. Ay, sorry, ay. Hala, wala na. Ne, bangon na. Bangon na kong piste. What? Isub sa nimo magpatabang, ay. Agay, hinaya ko no ko. Ha? Ikaw ba'y nakaingon, ani, ha? Ako naman ng isad, anito. May buhi ang tahinuong kabe? Buhi! Ay, animal ka nun eh. Anong gibuhian magkunibo? Ay, ingon man ka? Peste yung kang animala ka.
May higayon ra gyud nga makabaws kung mismo nimong animala ka, mobaws jud ko nimo. Timan-e ka na. Ah, okay. Unsa? Hey, good morning. James? Gilat kag coffee. Latte. Your favorite. Thank you. What do you like to eat? Okay din yung coffee. Salamat. It's past 6 in the morning. May mong mamahaw una ta samtang wapak ka matas daddy. Let's go. Gigutom ko. Uban ta sa kantin. Wa pa ko gutom. Gigutom man ko. May mo bang ubanan ko nimo? Please. I'm really starving. Si Jaime. Dili ta magdugay. Pero, Lisod na bagid ay alam nimo ang pag-uban ako. Unsa ba akong buhaton, Dani? Aron mabalik ang kanhimong pagtagad diri na ako. Sultihi ko. Kaya ako nang buhaton. Tell me, Dani. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!